Kung biyahe lang hisgutan, nakasiguro ko na isagyod ang Palawan sa inyong gusto adtuan. Awarded kini 3 times as world's best island kay gihimong survey sa New York-based magazine. Mausab kini ang pinakadakong probensya sa tibuok Pilipinas. So karon, uban ko ninyo, tungod kay mudong kita sa norteng bahin niini. Diin sikat sa katinaw sa tubig, malapalasyong rock formation ug kaputi sa mga balas niini. Mangadto kita sa El Nido, Palawan. Nagsugod among biyahe sa Tagbilaran City, Bohol, paingon sa Tubigon Port, para mo biyahe na sad paingon sa Cebu City. And fortunately, na-late mi sa unang barko, maayo na lang gani, kay napay isa ka barko na mabiyahe usab paingon sa Cebu. Miabot kami alauna ug nadali-dali kami padung na sad sa Mactan Airport. First time namo na mabiyahe paingon sa Palawan. Maong pagsulod pa lang, nabati na namo ang ka-excited sa tanan. Sa pag-abot namo sa Palawan, nakita na namo ang kanindot niini. Apan giabot ming tanan sa kagutom, maong midiretso na kami sa usa sa mga sikat na kananan dito. Sa sunod na adlaw, nang matamig sayo, alas 3 sa buntag. Para sa among tour. 5 to 6 hours ang biyahe gikan sa Puerto Princesa paingon sa El Nido. Mao ni kini ang adlaw nga among gipaabot. Miabot kami sa El Nido by 8 in the morning. Ug nagpanghinam na kaming tanan. Ang isla nga among giadtuan maong 7 Commando Beach. Perte kaputi og pino ang balas niini. Napay tubig na perte yung tinawa. Sa babaw na bahin niini mga kahoy na naghatag og kabugnaw sa palibot, gidugangan sa mga bato nga maoy nagsilbing poste sa maong isla. Sunod namong giadtuan mao ang Secret Lagoon. Malaparaiso na puro bato. Diin sa kilid niini adunay area na murag pool. Pagkasulod ka pinaagi sa pagsuong sa gamayng buho ug didto, imo nang makita ang tubig na gilibutan ug malatore na porma sa bato. After ni ana, milahos kami sa isla na gitawag nila og Shimizu Island. Na-enjoy gid namo among paniudto while nagtanaw-tanaw sa kanindot niini. Sa way paglangan, milahos dayon kami sa Big Lagoon. Diri wala na ko katuo na naadi ay isla sa Pilipinas na way sama sa kanindot. Emerald green water, towering stones, dagko ug gagmayng isda. Grabe na speechless gid ko. Mao gyud ni ang pinaka-highlight sa among biyahe sa Lido. Ug daghan pang isla nga wala na mo nadtuan tungod kay maoray makaya sa among oras. Sa matag biyahe tinuod kinahanglan gayud tiguman o gastuhan. Ayaw ka balaka. Panagsara na tungod kay you deserve it. Go to the place that is worth your money. Tungod kay ang kanindot sa lugar, dili lang sa kung unsa ang imong makita. Kundi kung giunsa nimo kini, pagrespeto ug ang mga nagpuyo niini. Salamat kayo sa pagtanaw sa atong vlog. Sunod na pod ug God bless.